Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Mayong adlaw mga kaistorya ug sa mga tawo nga nagpadayong naminaw sa inyong channel sa YouTube o Facebook. Ako day si Miret. O kini na istorya nahitabo kini sa amua nga wa gidamha ang mahitabo sa mga hingtungdan. Usa ko ka rescuer ug makahibalo ra unya mo kung nganong napadala kini nako nga istorya sa Istoryang Kahadlukan page. Dili ang gyud kaayo nako specific ang amo ang dapit ug mga tawo nga nakuyog niini nga istorya. Ug unta hatagan kini ninyo og pagtagad ug diri nako sugdan ang istorya. Amo ang dapit kay nailhan o ilado nga palitanan sa ginadili na drugas. Mabuntag, gabii, o kadlawon, naagi magsigi og agi sa amo ang dapit. Ang uban pagali, magmotor o magsakyanan pa. Medyo probinsya style ang amo ang dapit. Adunay mga bungtod o mga pangpang nga makita. Pero dili lang gyud kayo halata nga mao di adtuan sa mga parokyano nga magkasinabot kung magkuha na sa ginadiling drogas. Ang insidente nga akong i-share sa inyo base ra kini sa gipangsulti sa nauban sa mong nahitabo. Ug itago lang nako siya sa pangalan nga Jimboy. Usa siya sa mga naapil sa nadisgrasya nga wala damha nga mahitabo daw kini sa ilaha. Adlaw tungo Sabado, dihang nagkasinabot ang mga kailan ni Jimboy na mugamit daw lagi sila. Ug atong higayuna, nagkasabot sila uban sa ilang higala nga medyo may kaya sa kinabuhi. Ug itago lang nako sa pangalan nga James. Ug naa kini siya sakyanan nga Land Cruiser. Silbi si James ang leader sa grupo. Ug usahay, mao pagali kini ang mag-agni sa ilahang pambuhaton. Paingon daw sila ato sa amo ang dapit kay magkuha sila sa ilang gusto. Ug udtong dako ato, samtang nagpadulong na sila sa likuan nga dapit sa amo ang lugar, ang usa sa ilahang mga kauban nga si Harry, nakabantay daw kini ug bata nga babayi ug naa daw kini sa kilid sa dalan. Miingon pa si Harry nga ihunong usa daw ang sakyanan kay nagpatunga daw kuno ang mga bata sa dalan. Apan may katawar si James nga nagdrive atong panahona sa iyang sakyanan. Maski si Jimboy nga nauban atong orasa nila, wala pud siya makakita og bata nga naa daw kuno sa tunga sa dalan kay naaman siya sa front seat uban kang James. May katawar daw si James ato kang Harry ug miingon kini na wala pa gani daw kuno nakagamit, sipa na daw kuno kaayog mga imahinasyon si Harry. Ug si Jimboy may katawa na lang sa ato kay wa man sad gyud daw siya nakakita. Pero tan-aw niya kang Harry, balisa daw kini kaayo. Unya, galing ilingi kini sa likod nga bahin sa may sakyanan. Singot kaayo si Harry og dagway, maski naka-aircon sa sakyanan ni James. May padayon ra gihapon si James sa pagdrive ato. Og unya, kalit lang kini nga ni Hunong. Ihunong sa bus, James. Ingon na pud usab ni Harry. Didto mihunong na si James. Og miingon kang Harry nga kun ngano naman sa daw. Wala na ba daw siya sa iyang pangutok kung pa ni James. Nakakita na sa daw si Harry sa maong bata daw nga miagi na pud sa dalan ug nagpatunga na sad kini. Lagot kaayo nga naminaw si James atong kang Harry ug mibahad nga kun gali magtrip-trip og balik si Harry, paka naugon daw kini niya sa walay duha-duha ug pa ni James. Miingon pa si Jimboy nga asa naman sad ang giingon nga bata na pud nga nagpakita daw ni Harry. Kalit lang miingon si Harry nga naa daw sa ilang atubangan. Wala ba daw kuno sila makakita? Nga klaro man daw kuno kaayo ang maong bata. Puong pa ni Harry. Ana aragyo daw kini sa atubangan sa sakyanan. Pero si Jimboy ato, wala gyud nakita o nasipat sa iyang mata. Naglumbaan ay silag pangatawa kay basin nalisuan na daw si Harry sa iyang pangutok. O basin, kuwang lang kini sa iyang gustong singhuton. Maong si James mi paandar nagbalik sa sakyanan ug mibahad na gyud kang Harry nga kung maghisgot pa jud kini pang last sa magpakita nga wala diha,
Pakanaugo na gyud kuno niya. Hasta ang uban pod nga mga nanakay nila kauban si Jimboy, gipangingnan pod ni James. Gatan-aw lagi si Jimboy ato kang hari, ug dihang milargan ang sakyanan, mitan-aw pa daw si hari sa bintana, ug balisa kaayo ang iyang naong. Wala lang daw to indahan ni Jimboy ang nakita niya kang hari, kay basin siya po daw ang pakanaugo ni James sa sakyanan. Unya layo-layo na ba kaayo po to ilang dapit nga labiyahian. Medyo doon na lang sad sila sa ila daw nga abutan. Nabuhat gyud daw to nila ang ilahang tumong atong adlaw, ug grabe daw ang ilahang pamati ato hangtod sa nakauli na sila. Si hari pod wa gihapon sa iyang pangisip, pero miapil gihapon siya sa ilang ginadili nga binuhatan. Hangtod sa nag-ihay na silang pamauli pod ato dayon. Sunod adlaw na pod ato, nang hagad na sa si James nga moadto na sa daw. Unya aton tayma, wala dad-an nila si hari, kay medyo nawirduhan si James kang hari tungod sa paglas niyang gipang istorya. Aton tayma, nang invite sila og lain na makauban, ug si James medyo nakainom atong tayma. Si Jimboy nauban yun sa ilang pag-adto na sad, ug kusog kaayo nga nagpadagan si James. Ang gidala ni James ato na sakyanan kay maura gihapon, unya naapay nakasakay sa likod nga mga miuban nila. Si James daw atong higayuna, murag gadali kay murag gusto na gyud kaayo makagamit. Samtang nagpadulong na daw sila ato sa amo ang dapit, mga hapon na tong orasa, ug nakabantay daw si Jimboy nga si James mukalit lang og hunong sa dalan, kay naa daw ko nimo para, pero mawala lang kini og kalitpod. Si Jimboy nakapangutana kang James nga kung ngano og naunsa si James. Moingon lang daw kini nga naa daw ko ni gusto mo sakay sa sakyanan. Didto nakaingon si Jimboy nga wa ba ka kini matakdi si James kang hari, nga makakita naman og di makita sa mga ordinaryo nga tawo. Siguro basin sa giinom sa kini ni James, pero di man kaayo ingon hubog si James kay nakaya pa man niya og drive. Salig ra pod sila kay sa kadugay na nilang uban daw, wa pa man sa daw kini maunsa, samtang nakainom kini. Makauli pa man gani daw kuno si James sa ilaha. Nagdrive na si James daw ato, dihang kalit lang mihunong kini, ug mura kinig na igitan-aw sa kilid sa dalan. Medyo werdon ang gibuhat ni James ato, kay kalit lang nga giablihan niya ang likod nga bahin sa sakyanan, ug mura kinig siya ay nagihulat nga mosakay. Tan-aw ni Jimboy ato kang James, murag wa siya sa iyang huna-huna, kay kalit lang mipalarga kini og kalit nga nagdrive na paingon sa adtuan. Si James atong orasa, kusog na kaayong kapadagan, ug ang iyahang nawong wala na kini sa emosyon, ug galutok ra gyud kini sa dalan. Ug dayon, tan-aw na sa side mirror view sa sakyanan. Murag naa siya gisigihan og tan-aw sa likod. Si Jimboy sa datong higayuna, nagsugod na og karatol, kay si James lagi, wala na sa iyang hunahuna nga nagdrive. Gipokpok na sa iyang mga kauban ang ibabaw nga bahin sa sakyanan, kay mipakusong na daw kung ugdagan og maayo ang sakyanan. Ug paminaw ni Jimboy, nangahadlok na sad ang mga naa sa likod nga nanakay. Giingnan ni Jimboy si James na ipahunong, apan gipabulhot kini og maayo ni James. Nahangtod, wa na gyud kini makontrol ni James ang silinyador sa sakyanan. Kalit lang nga nakalingi si Jimboy sa passenger seat sa likod, samtang kusog na kaayong pagpadagan sa sakyanan, ug nakita ni Jimboy ang batang babae nga nagsakay sa sulod, ug gasigi kinog ingon ni James nga paspasi og drive. Didto, gikabig na ni Jimboy si James, ug ang manibela wala na makontrol, ug grabe na ang pugong ni Jimboy kang James nga ipahunong ang pagdrive, kay kusog na jud kaayo ang ihang dagan. Tan-aw ni Jimboy, gikontrol si James sa maong bata nga nagsakay sa ilaha, ug wa na gyud sa hunahuna si James ato, ug milagpot na gyud ang ilahang sakyanan. Kalit lang nga misimplang kini, ug mitipas kini sa kilid sa dalan. Paingon na sila ato sa pangpang, ug kalit kaayo ang manghitabo, ug ang uban nilang mga kauban miambak na kay natagak nagsugod sa pangpang ang sakyanan. Kusog kaayo ang sakyanan nga mipaingon sa pangpang nga dapit, ug nagtuyok-tuyok na kini sa makadaghan, ug si Jimboy atong orasa wala na makahibalog unsay dangatan na nila. Kalit lang nga nawala sa iyang pananaw ang kadtong bata nga misakay kaganiha, ug nahibong na lang siya nga mipaka na og kalit ang sakyanan sa ilalom nga bahin sa pangpang. Nagpingit sa kasakit si Jimboy, dihang girescue na namo tungod sa nahitabo nila. Grabe ang samad nila nga nadangat, ug si James
dead on the spot yun sa maong lugar. Si Jimboy ato, nakahinumdum day siya nga gilibkas niya ang pultahan ato sa sakyanan ug namahala na lang siya kung makaambak pa ba siya atong orasa. Duguan si Jimboy nga nakit-an namo uban sa akong mga kauban sa mga rescuers. Ug didto, naabtan ako si Jimboy nga nagsulti nga naa daw kunoy bata nga nagsakay uban nila. Bata daw kadto nga babayi. Didto, giluwas namo si Jimboy nga bali-bali ang iyang tiil ug naa siya fracture sa iyang dughan dapit. Galisod kini og ginhawa samtang girescue namo siya. Ang kadtong mga nakaambak sa wa pa motambli ang sakyanan sa makadaghan, nasamaran ra pud sila. Apan si James wala gid swertiha ug didto gid siya namatay sa pangpang nga natagakan nila. Si Jimboy pagkasunod adlaw ni ana, nahinabi pa nako kung unsa ang ilahang nadangatan ug kung ngano ingon ato ang nahitabo pud. Mao to ang istorya ni Jimboy nga inyong nadunggan pagaganiha nga kalit lang daw kuno kaayo panghitabo ato. Ug kung ngano gipakitaan sad sila og bata nga mipara adto na dapit. Di ba kaha epekto kadto sa droga nga ilang gibuhat? Di gyud ay kuno matag-an ang disgrasya. Og milabay ang pila ka mga adlaw ato pagkahuman sa insidente. Misaad siya na di na gyud siya mousab pa anang ginadaling drogas. Kay mao pa daw kuno'y nagdala kaniya, sayang nga duol na unta nga kamatayon. Si James sa iyang bahin, gihatod na sa iyang katapusang kapahulayan ug wa gyud damha nga adto ra siya kutob sa iyang nadangatan. Sa sunod na kong padala, ang storya na niya kabahin sa dapit kung asa natagak ang sakyanan ni James. Doon na pud ko'y nahinabi nga naay nakasulay nga naay magpakita adto na dapit. Di ba ka si James to ang magparamdam adtong dapita? Mao nga tangilang unya ninyo mga kaistorya. Og diri na lang kutob ang istorya ni Jimboy og ako nga nagrescue sa ilahang pait nga nahitabo. Mipasalig ko kang Jimboy nga di ma-reveal ang ilahang tinuod nga identity og nag-ask og permiso ug gusto lang nako i-share sa uban kay pong pa ni Jimboy di gyud maayo ang drogas kay basin mao pa daw niya hinungdan nga ikaw ang sunod nga matudas. Maayong adlaw mga kaistorya ug daghang salamat. Shout out time!